Manglimpyos ako dahil samtang nagpaabot ko sa akong customer. So nakoy client karon, so manglimpyos ako manilikod diri sa tugkaran. Kay wa pa naabot ang ako ang isa ka customer nako. Kita ra ba ko? So kani ako ang gamiton nga silhig day kay gisilhig man po nako ni sa itig hapon. Manang pwede ra kani ako ang gamiton. Kaya ako ra man po siyang labhan. Kano akong kuanon kay hugaw kayo ang among tugkaran. Oh. Asa day mo manglaka mo? Patupi daan dito ha. Kaya itong koloran imong buhok. Suhukaw kay imong tugkaran. Oh, nya na ko mukaon pa kay kuan. Kanang wala man tay sudan dara. Base nato kuya. Unya na lang kumukuan. Laka panguan lang mo pang lakaw mo. So maagto lang padarlan og kuan. Aurora kay magpatupi. Tas kay buhok si padarlan akong patupian kay koloran ako iyang buhok. Adto largo sa parlor pa. Tapan akong samat eh. Mura dito din mo ba?